Ang pangutana ni karon Pastor Rimar, nagingon man ang Dios nga dangop kamo ni Job. Nasayop ba ang Dios dinhi nga ang imong mga membro moduol nimo nga mag-ingon, Pastor, iampo mi sa atong Dios. Kung makaampo kanila nga di pa ka santos, mas labing makaampo ang mga santos kay tuwa na sila sa langit. Doon na tayo gaan og tubag kabahin na ning comments o sa pastor sa born again nga si Pastor Raymar, may tungod kini sa pagduol nato sa mga santos labi na sa mahal nga Birhen. Nga matod pa niya ato basahon, so why you pray through Mary? Is Christ not enough for you to go to the Father? Why pray to saints? Is the hand of the Lord too short to help you and his ear deaf to hear you? Panahon na nga basahon og sabto nato ang Bible ta through the Holy Spirit. Wala na tay panahon sige debate anang pagtulunan nga sayop. The Bible is the standard of truth, not our personal opinion or wisdom of man. Suggest lang ko ta pag fasting and ask the Lord sa kamatuoran, set aside usa nato ang religion or denomination. Do not risk your eternity because of religion. May the Spirit of truth lead you in all truth. Amen. Sumoto ang komento sa usa ka pastor sa born again nga si Pastor Raymar nga sa unang punto niya dili pabaiko si Kristo nga makaadto sa amahan nganong mag-ampo pamanta ni Maria o sa mga santos. Ang tubag nato nga ang pagsangpit namo ni Santa Maria o mga santos wa na magpasabot nga kulang si Kristo nga dili na siya makadungog sa atong mga pag-ampo, kundi ang Katoliko nagtuo nga si Kristo ang dalan ngadto sa amahan. Sama ninyo nga nagtuo usab sa Juan 14:6, walay makaadto sa amahan kundi pinaagi kanako. Apan angay nato masabtan nga ang pag-ampo namo pinaagi sa mahal nga Birhen ug mga santos dili kana pag-ampo nga gihimo namo sila nga Dios. Gani sa Catechism of the Catholic Church paragraph 2132, official teaching sa simbahan, respectful veneration. Mao nga diha sa mga santos mihangyo kami nga iampo ngadto sa atong Dios. Naa ba na sa Biblia? Naa kaayo. Job 42:8, ang tulo ka makasasala nga si Elipas, Bildad ug Supar nakasala ngadto sa Dios, pastor. Unsay gisulti sa Dios ngadto nila? Dangop kamo ni Job ug siya ang mag-ampo alang kaninyo. Ang pangutana ni karon Pastor Rimar, nagingon man ang Dios nga dangop kamo ni Job ug siya mag-ampo alang kaninyo. Unya matod pa nimo, sayop ang pagduol sa mga santos o mga malang tao. Nasayop ba ang Dios dinhi? Una nga kinahanglan nato masabtan una usa ta mo komento sa mga doktrina nga wa nato masabti. Ug sa 1 Timoteo 2:1 matod pa ni San Pablo, pag inampuay kamo unya do na may bahin sa tao nga dili mamatay nga mao ang kalag ug ang kalag sa mga santos tuan na sa langit nagampo alang nato mga buhi. Asa na mabasa? Pinadayag 5:8. Nakita ni San Juan ang mga santo sa langit naghapa at ubangan sa nating karnero, may dala nga insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Naa di ay mga santo sa langit nga nag-ampo alang nato mga buhi. Ug mao nay lig-on nga pruweba nga husto ang simbahang Katoliko sa pagsangpit sa mga santos. O gipruwebahan pa kana ni San Pablo sa Hebreo 12:22 ngadto 23, miduol kamo sa Dios ug sa mga tao nga nahingpit na nga tuan na sa langit. Naa di ay nahingpit na pastor nga kaduolan nato matud pa ni San Pablo. Ug mas mituo mi ni San Pablo kaysa sa mga tao nga nagpersonal interpret lang sa Biblia. Ato balikon si Kristo lang ang dalan nato ngadto sa amahan ug si Kristo ang tigpataliwala nato ngadto sa Dios. 1 Timoteo 2:5. Apan ang mga santos may magsapupo sa ato mga pag-ampo pagkadalhon ngadto ni Kristo. Parehas ra kana pastor nga ang imong mga membro moduol nimo nga mag-ingon, Pastor, iampo mi sa atong Dios. Kung makaampo kanila nga di pa ka santos, mas labing makaampo ang mga santos kay tuwa na sila sa langit. Gani giklaro kana sa pinadayag 5:8 nga ang mga santos nagda sa pag-ampo sa katawhan sa Dios ngadto sa nating karnero. Ug arita ni Santa Maria, dunay tawo nga dili kabalibaran ni Kristo. Ug mao kini ang iyang inahan nga tungod sa hangyo niini
nahimo ang unang milagro sa kasal sa Kana nga mabasa nato sa Juan 2:4-11. Ug mao nga kaming mga Katoliko nag-ingon sa mahal nga Birhen, pray for us. Tungod kay kung ang iyang inahana ang mohangyo, dili kini kabalibaran ni Kristo nga iyang anak. Uwa na mo simbaha si Maria ingon nga Dios, kay ang bugto nga Dios mao lamang si Kristo ang anak sa amahan.